Bacolod City mitanyag og 1.55 billion pesos nga budget alang sa General Fund sa syudad. Sila Kapuyan sa detalye. Ang Bacolod City Council nakadawat na sa 1.55 billion pesos nga proposed General Fund budget sa city government alang sa tuig 2015. Mas dako kini og 285 million pesos kumpara sa 1.265 billion pesos nga budget karong tuiga. Sa iyang suwat ngadto sa council, si Mayor Monico Puentevilla nagkanayon nga ang maong budget gamiton sa pagpalambot sa syudad ug sa pagtubag sa mga gikinahanglan sa mga residente. Si Puentevilla nagkanayon nga masaligon siya nga aprubahan kini. Base sa 2010 Census and Housing Population sa Bacolod City, gikan sa 2000 ngadto sa 2010, dunay average population growth rate nga 1.78% ang syudad. Kini si Leia Kapuyan alang sa Sunstar Pilipinas.